Dirita sa pampagaan nga balita mga kapuso, 7 ka mga graduates sa Sugbo nalakip sa top 10 sa Respiratory Therapist Licensure Examination nga gihimo karong bago lang. Atong ila-ilahon ang mga meetup sa pasulit, pinagi sa report ni Nico Serino. Halos di pa makatuo ang 23 anyos nga si Megan Ashley Bartido sa good news nga misugat kaniya kagahapon sa hapon dihang mitugpa ang ilang eroplano sa Sugbo. Gikan pa siya sa kauluhan nga mi-take sa Respiratory Therapist Licensure Examination ni adtong miaging simana. Sa resulta, si Megan ang mitop sa pasulit. I really cried because wala ko nag-expect jud og maayo kay the exams were really hard, especially the subjects on the second day. So I was really praying na bisag pasar lang jud, but then God gave me more, so I was really overwhelmed. 7 tanan ka mga graduates sa Cebu Doctors University ang nanghawod sa pasulit ug napasok sa top 10. Gawas niini, hilabihan ang kalipay sa tibuok batch nga nag 100% sila o silang tanan nakapasar. It's really a very beautiful course. I mean, you deal with patients who are really critical, and then that's why you get this sense of kanang fulfillment when you're able to help them gani. Kaya kanang labi na nga kanang himatyon, kaya ka maglisod og ginhawat. Sa pangutana, kung unsa ang sikreto sa iyang kalampusan, matud niya kini ang paghigugma sa kurso ug sa trabaho. Love what you do, love what you do, love what you're doing, love your profession, kay everything else will follow. Memorizing, understanding the lessons, it will kanang come na lang jud easily. Nico Sereno, Balitang Bisdak.